Oh, magluto ta karon og kanang adobong manok para sa ahong birthday. Hiwa sa tag sibuyas. Aron ipakaon sa mga bata. Diya mapakaon mo tag ice cream karon maura. Walay lain. Salamat sa sponsor sa Biscan Kid TV. Oh, pagkuha ito. Oh, iwas sa tagbumbay ha, mga kaibigan. Paspasan na to para madali kay hapit ang panahon to. Daghanog panakot kay ang manok 1/4 ra. May na lang daghang panakot. Alang gamay ang manok. Mag-adobo ta karon og manok Bisaya. Kana may mitugpa dito sa amo bay luyo og gikuha. Ang sukok kay birthday man na karon. Mao akong giluto ron. Na sadta pino-pinohon. Sikulan po ng magic sarap. Ahos. Paminta. Kailan ko na ko sa Bombay. Ila ko kawaikay. Pagkalitan. Karon madali. Mga katrops. Ila ko kay luoy ko sa Russia o Ukraine nga gira. Taka lang pamumba ng Russia. Mo nakahilak ko. Ha? May makuhag na tong puti na arawan. Oh, Kasi kung hindi rin, hatag na ho. Ulong. ambot ka naman. Papan! Oh, puti tanan ni hatag. Ahos na pod. Ahos na pod atong dukdukon kay ang naghikay ahos pod. Mao na siya. Atong anaon. Mas pasaglata. Gahi man. Well, mao ni mga katrops, anaon tuluto. Ipiton, onion, dukdukon. Ya panitan sad. Jadi man apil kaon ni panit. Ini sa adobo ng ano. Oman
Ibutang diha ana kay hiwa-hiwaon na sad ni. Oy, happy birthday to me day. Ato bilang panit kamay kay aron ang makakaon napoy panit sad tagbang pulot ho. Oo. Gahi karon palitan ning ahong sa kaon. Kuman siya hiwa-hiwaon. Aron nindot ang proseso hapit mahiwaing tudlo. Hmm. Hmm. Ana. Okay. Ready na ni. Ana. Siol. Hmm. Deterjen ba? Oh. Hmm. Hmm. Oh, karon magluto ta kay akong birthday karon mga katrops. Happy birthday to me, naginusara. Hmm. Oy, hapit magkaga ang cellphone. Ana. Isod man. Apa ha? Ito pagpagi. Hmm. Mo kini among lutoon karon ang manok. Manok. I'll search kay. Nah. Hmm. Pakai pembantu John. Ha? Mau pakai pembantu. Lagi? Ay lang bola. Ay ni. Ilang ko ni. Okay. Pati ikaw. Ora kay bukas masuk sa lagi. Undang to. Okay. Oh, yo punya kita harus sekali bro. Ayan. Katungan mo din sana. Atin itu saja unyam ko yo. Ano, yo program ko yo. Tuwat ko lagi. Baboy ba? Akin to lang kay unyam ko yo, siya. Majo na oy. Yo, kalau mo ba? Bayar ko ano? Bayar ko. Ada kita sa. Ay, na. Oh, ayo. Mora na. Kita Regalo mo dito. ha? Wala na regalo mo dito, sita. Ganda nila ng ko. No, sunod ko.